Maghapon. May hapon sa tanang. Nalapo kita sa Light Them With My Word. Ang sinima na pagpambit sa kinabuhi sa laiko. Ato niyaging simana, gihatag ka nato ni San Juan ang punto nga si Jesus mao ang pan sa kinabuhi. Nga iyang gipakita ang tema sa kanang Santos nga Eucharistia. Ngani, ingon siya nga, ako ang pan, ingon ang ato ang Ginoong Jesus, ako ang pan na akong gihatag ang akong unod, na kini makahatag o kinabuhi sa kalibutan. Usa kani ka misteryo nga ihang ipadayag. Nining puntuha, ato ang pagasugdan ang ato ang ebanghelyo, isip nga pagpadayon ni atong niaging ebanghelyo. Kini gikan sa Kapitulo 6, versikulo 51 hantod sa 58. Ato kita sa ebanghelyo. Sa versikulo 51, ako ang pan sa kinabuhi gikan sa langit. Ang mukaon ini mabuhi sa kahangturan. Ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nganuman nga gihatag man og iyamang gi sakripisyo ang iyang kagulingon mao ang pagkaon og ilimnon. Sa mga Hudiyo, dako kani nga iskandal, no? Dako kani kayo nga istoryahonon nga sila nagalalis, no? Na kanang bahin sila nga pag-ingon ni Jesus nga ako ang pan, nga ang unod, nga inyohang pagkanon og ang ilimnon nga inyong pag-imnon mo akong dugo para kamo makabaton og kinabuhi. Disod kani kayo mo nang sa versikulo 22, naglalis ang mga Hudiyo ug mingon, unsaon man ining tawhana paghatag sa iyang unod aron kanon? Mingon si Jesus, sultihan tamo kung dili mo mukaon sa unod sa anak sa tao ug muinom sa iyang dugo, dili mo makabaton sa kinabuhi. May kinabuhing dayon ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo. Ug labaw sa tanan ang iyang katapusan nga iyang nini nga bersikulo, banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Mao ni pareha ni Nicodemus, brothers and sisters, nga niyon siya nga magpakatao ba pag-usab kung kita kananaang makabaton o kinabuhing dayon? Magpakatao ba pag-usab diha sa bakangkan sa atong inahan kay kuan man ang iyang kananaang paghubad, no? Literal magayo ang iyang paghubad. Physical kayo ang iyang paghubad niya sa John chapter 3 verse 4, no? Ug sa katong babae dito sa atabay, natural nga tubig ang iyang pasabot, but ang pagpasabot ni Jesus sa John 1 kapitulo 4 versikulo 11 mao man ang kananaang tubig sa kinabuhing dayon, or tubig, buhing tubig, no? The living water, no? Karon ang Hudiyo, nakasabot nga ang ilang pagpasabot nga literal yung gayo. No? Pag yung nga flesh, unod, lisod yung gayo nila sabton. Ngani ang resurrection or pagkabanhaw ni Kristo, mao man kani ang final nga exodus or perpekto nga naagyod ang kagawasan sa mga katawhan sa Ginoo. Nga diha sa Santos nga Eucharistia, makita nato nga mao kani ang buhing handumanan o
dili lang kay simbolo sa pagkaon o pan sa kinabuhi, nga kani nga pan ang atong pagkanon, magasustener nato sa atong panaw, no? Saba sa kanila, nagpanaw diha sa disyerto sa 40 ka tuig, ug wala ilang ang uban wala makalahos diha sa gisaad nila nga kanang yuta nga kanana ang o promised land, no? Kanang yuta nga gisaad sa ato ang Ginoo. Kay ngano man nangamatay sila. Ngani kanunay silang naghandom bisag kaning mga katawhan nga gasunsunod ni Kristo, kanunay gahandom nga katuntang mana sa kanana ang gikan sa kang Moises nga gipadala gikan sa langit nga mga hulog. Kay mao may ilahang na hibaw-an ngani nakatilaw sila ni Hesus nga nagpakaon sa 5,000 ng mga katawhan, mga lalaki, ha, kung iapili mo babae o mga bata na mga 10,000 siguro to ka tao, naanad sila mo nang gasunsunod sila. Mabantayan man ninyo sa katong niagi nga mga ebanghelyo nga grabe kasunsunod. Ngani nang istorya si Jesus, ayaw ka mo pagsunod nga sa pagkaon yung gipangita nga makapildi sa lawas sama sa mga katawhan dito sa deserto nga nangamatay man sila nga mana ilang gikaon katong pan inyong pangitaon nga makahatag o kinabuhing dayon, no? Pagkakaon ka mo makahatag o kinabuhing dayon. Kay nga naman si Jesus man ang pan sa kinabuhi, siya man ang gipadala, siya man ang bag-o nga mana gipadala diri kanato, no? Ngani kanana ang mao kaning eternal nga Passover nga wa nagay katapusan, no? Si Jesus sa katapusan nga verse nini, si Jesus nag kanang paambit sa iyang kaluwasan para kita mahukman sa katapusan dayon diha sa iyang pag-abot sa eschatological end time. Nga naman, ugula kita'y kabanhawan unsaon paghukom ni Jesus. Ngani, sa katapusang adlaw, paghukom niya, isya nga mabuhi ang mga minatay. Mubangon diha, o mabanhaw. Muban sa mga tao nga nabdan pag-abot sa Ginoo, kita tanan, hatagan sa iyang paghukom. Na unsa may hukman niya o tuwa ratas minteryo, wala kita mabanhaw. No? So, importante kayo ning ihatag niya kuno ang kabanhawan sa ato ang kalag o sa ato ang kinabuhi na nangamatay o nangatulog lang. Mamanay tuhoan, tinuan nato sa atong mga sa atong katoliko nga nangatulog lang. Nagpaabot sa kabanhawan kay mabot si Kristo ug hukom kanato. Sa verse 55, ang akong unod tinuod, siya tinuod nga kalanon ug ang akong dugo tinuod nga ilimnon. So na dili tinuod, no? Ang dili tinuod nga kananang kalanon de katong mana gikan sa desert, no? Ulog gikan sa Ginoo katong mana para masustain sila. But dili kato mo'y naghatag sa kaluwasan. Muna ka nang ato ang mga pagkaon. No? Kung gusto mo mukaon o tambok, mukaon o karne nga tambok, makadaot gayod ka na sa inyong panglawas. No? Dili ka na makahatag o kinabuhing dayon. Kung bisyoso ka mo, kusog ka mo inom, dili ka na makahatag o kinabuhing dayon. Kana makapildi sa ato ang lawas, no? Munang iyon siya nga, kung mukaon sa akong unod o muka mo inom sa akong dugo, mao kani ang tinuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod o muinom sa akong dugo, magpuyo din hinako o ako
diha niya. Ingon nga ang amahan nga mao ang kinabuhi, nagpadala nako og nagkinabuhi diha ko diha niya. Sa samang paagi ang mukaon nako mabuhi. So brothers and sisters, no? Mabuhi kuno ang mukaon sa iya. So therefore, brothers and sisters, ingon siya sa verse 56, magpabilin kamo kanako. Pareha sa the vine and the branches, no? Ang bagon ug atong mga sanga, no? Magpabilin kamo kanako ug akong magpabilin kaninyo. Sama sa iyang kaistorya, sama sa amahan nga ako nagpabilin kaniya o para sa amahan nga mao ang naghatag sa akong kinabuhi, nagpadala nako og nagkinabuhi ko diha kaniya samang paagi og kita mukaon diha sa iyang pan sa kinabuhi og kita mabuhi, no? Mabuhi kita de og mukaon diha sa iyang pan. Muna na ang unsa man di ay ang dili makapabuhi ka na to. Ang kasalanan dihay ilang na ang kondiha sa distrito na kanunay silang reklamo, kanunay tamunmun o ang uban wala gayon makaabot diha sa promesa nila nga the promised land, no? Nga yuta nga gipromesa kanila sa Ginoo. So therefore, ang sala ni mo'y babag diha sa pag-angkon sa kinabuhing dayon, no? Muna siya nga, kumukaon kita sa dugo og sa lawas og dugo ni Kristo, kita de'y makaangkon o kinabuhing dayon. But dili de'y kuno sama sa disirto nga kita makaangkon o kinabuhing dayon kung kita kanunay gatamunbun, kung kita na ay kasalanan. So, unsay may tabo, pareha sa ato ang kanana ang pagkaon, ikaon na ato ang ginadili sa ato ang lawas, kanana ang puno na kita sa kanana ang kolesterol sa ato ang lawas, o kanon pag yun na ato ang kuwan, ang kanana ang baboy o tambo, puno na kita sa kanana ang sugar sa atong lawas o ato pag yung kanon. Grabe ang mga pagkaon nga kanana ang puno og sugar na usay metabo sa atong lawas. Mungkin na iyon siya nga ako ang pan sa kinabuhi o kisa katong mukaon makabaton o kinabuhin dayon. Tili po tanan. Kay kita kung makasasala unya kanunay kitang kaon sa pan sa kinabuhi. Pareha ba nang muatutang simbahan o kanunay kitang pangalawat o walay pangumpisal? Siyempre, ang sala, gidugangan o another sala. Kung sa may tabo, makadaot ka na kalato. No? Pareha na ang gapuyo-puyo, wala magminyo, paghumana kanunay gihapong kaon sa kinabuhing dayon mao ang ato ang santos nga Eucharistia, dili ka na makaayo kanila, makasamot ka na kung buto naon-naon kaya nga naman wala sila sa state of grace, no? Na sila sa gitawag na ito o wala sila sa state of sanctifying grace, na sila sa kasalanan ug mo kaon sila ug mo mangalawat sila nga paghuman na sila sa sala, usamot ang ilang kasalanan, madugangan ang ilang sala. Sumoni ang iyang butpasabot, brothers and sisters. Muna sa verse 58, yun siya nga, kini ang pan nga gikan sa langit, lahi sa pan nga gikan sa inyong katigungangan, nga nangamatay ang mukaon sa maong pan, mabuhi sa kahangturan.
So, in closing, brothers and sisters, ang lawas ug dugo ni Kristo, therefore, makahatagday nato og kaluwasan. Samtang nagalakad pa kita niining kinabuhi, maluwas kita sa ato ang kasalanan. Kay ang kanunay magkaon sa kinabuhi, magkaon sa pan, ug ganana ang dugo, muinom sa dugo ni Kristo, makabaton og kinabuhing dayon. While na kita sa kalibutan, wala pa maabot ang ato ang Ginoo, makabaton kita og personal holiness. Nganuman, kaya ang ato ang gikaon, dili man cholesterol, dili man high sugar ang atong gikaon, si Kristo. Mahimo kitang mabalaan nun. Mahimo kitang balaan nga katawhan sa Ginoo. Or mahimo kita nga pariha ang ato ang gawi, pariha ang ato ang paglantaw, pariha ang ato ang pasinsya o pagpaabot sa ato ang Ginoo nga moabot. Kay ang atong gikaon, makapahimo man nato pariha ni Kristo. We become like we eat. Kung unsay atong gikaon, ang ato ang Ginoo. Makahatag nato ni sustento sa ato ang kinabuhi. O makahatag o kalawasan. Kalawasan or kagawasan against sa ato ang pagkamakasasala. Malibre kita sa kananaang gapo sa kasalanan. Malibre kita sa influensya sa kasalanan. Malibre kita, brothers and sisters, o matagaan kita o kagawasan sa ato ang mga paborito kay mga kasalanan. Dili na nato mabuhat ang mga kasalanan kay naa si Kristo. Diha sa uba, nag-uban ka nato ang presensya ni Kristo naa diha sa ato ang kinabuhi. So, brothers and sisters, muna nga, kananaang ang ato ang pagkaon o pan o pag-inom sa bino, mura yun ay atong gikinahanglan nun sa ato ang pagka, kananaang anak sa Diyos, no? Kaya ngani, ang ato mga sacraments, gikan ba yun sa Ginoo? O mauwag ka ni makahimo na ito na makasustener sa ato ang kinabuhi. Nga naman, like ang sakramin sa reconciliation, muna'y makapahatag na ito o pag-uli sa ato ang Ginoo sa panahon nga kita makasala o makabalik diha sa pagkaon sa iyang pan o pag-inom sa iyang bino. Salamat kayo, mga kaigsuonan, o manghapon sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Hangtod sa sunod na po na semana. Light them.